Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi, tibok nga kalibutan, sanglit nga niya broadcast, malabay man sa gawa ng teknolohiya sa internet. Live kita karon mga pinangga sa Facebook, sa tibok nga kalibutan. O live usab kita karon sa GSAT, sa tibok nga Pilipinas. Live usab sa mga local stations, sa TV o sa mga FM. O dako nato nga pasalamat nini nga kahaponon tungod kay ang Dios nagkuyog kanato. So nakaplasta na mo? So, ako nga dako nga pagtawad sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference 70 Adventist Church, ilalom sa pagdumula sa atong mga administrators. Ato usab nga presidente si Pastor Roger Caderma, ato usab nga executive secretary Pastor Danielo Palomares ug kang Sir Chimwell Almosera nga ato usab nga treasurer. Ug daghan salamat sa mga butang nga gihatag sa Ginoo kanato, no? Ug ako i-greet na ato mga higala diri nga naa dinhi sa Facebook. Niya din si Mariloti Basdantes o nausab din mga pinangga si Don Izard Lianita. Good day, Pastor Chris, praying for your show and family always. I hope dili na maputol ang streaming. Greetings from our SDA community here in Satahip SDA Church, no? Iampo lang igsoon. Chonburi, Thailand, God bless. Iampo lang igsoon nga mukusog yun ang ato signal aron dili maputol. Albert Riselyuza Cano, mayong hapon Pastor Chris, watching from Sabah Mission, Malaysia, no? Daghang salamat niya sa Sabah Mission, no? Nakasuroy ta diha atong mga tuntod na ug mga mainiton sam kayo mga kaigsunan diha sa Sabah. Merlin Lapinig Jurek, good afternoon Pastor Chris. Salamat nakaabot jud ko live. God bless your program, watching from Jeju, Korea. Niyasab din si Christine Yagaw, niyasab din si Nitz Bibi Cook question, boy no natay caller, first caller, go ahead, palihog. Yes sir, may hapon sir. Maying hapon, usab niyo mo diya, Exxon. Sir, si Adam sir, hindi sa Sambuanga sir. Okay, sir, Adam Edinia, Zamboanga City. Okay, Yes, first, sir, go ahead. Pangalawang tawag ko na to sir, pangalawang tanong ko na to. Okay. Last month. Okay, go. Sir, ang katubang sa Juan sir, no? Sa Saturday ba sir, no? Yung amo na itigong nyo na sir, no? Di ba sa Bible sir, first day of the week man sir nakabutang dito sir? Sa Bible, first day of the week ang nakabutang? Yes sir, doon sa, kung mabasa man nato to sa buko Pax. Tama nga, na first day of the week dinhi sa Bible, especially dinhi sa New Testament kay naaman ta karon sa panahon sa argumento kasagaraan sa New Testament ang gamiton. O gaduna ray 8 ka verses sa Bible dinhi sa New Testament nagisgot mahitungod sa unang adlaw sa semana, pero walay usa nga kini gisugo nga bantayan, gisugo nga mao ni adlaw ipagpoleg, gisugo nga mao ni balaan, o walay isasad nga bersikulo ingon nga kini mao na ang adlong igsisimba. Go ahead, Exxon, palayon. Pero uyo na po mo sir sa kwan sir, sa doctrines ni Jesus Christ. Kasi ang doctrine ni Jesus Christ sir, gisulod maging sa mga apostol. So kaya nagtigom sila, is first na day of the week, di sila nagtigom sir. Actually, Pero, ang doctrine ni Jesus Christ igsuon, mauna ang naa sa Old Testament. Walay gigbungkag si Christ diha. Wala siya giusab diha, except mga kasuguan nga may katumanan didto sa Kalbaryo sa cross. Kung imong tan-awon ang Biblia igsuon, si Christ mismo atong pangutan-on, dili ng mga tao nga represent nga murag mahulog bitaw nato nga self-serving nga gi-conclude na lang dayon nga wala na ang Sabbath, wala na ang law. Pero si Christ atong pangutan-on. Matthew chapter 5 verse 17. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Miya ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Wala niya gibungkag ang kasuguan. Ang uban gituman di na tamutuman. Sumpayan tas magbasa. Kaysa pagkamatinuod sultihan ko kamo samtang magaluntad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan. Bisag usa na lang kakudlit o usa na lang katulpok ni ining hantod ang tanan matuman. Tungod niini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niing mga sugo o magapanudlo sa mga tao
sa pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon iwit dito sa langit. So, naigson, wala doctrine, wala nag-usab si Christ og law. When in fact, igsuon, dinhi sa New Testament, wala siya mi-introduce og another set of laws. Wala tayo mabasa diri. Ang tanan nga naa, gikan sa Genesis pa ingon sa Revelation, nagpadayon sa panahon kang Christ, nagpadayon sa panahon sa apostoles, nagpadayon sa atong panahon. Go ahead, Rizzo, follow up. Katubang ang iayo ni Jesus, sir, katong mga sakit niya, nasukugan itong mga karaan tao sa unang panahon, kaya nangayos lang aglaw ipapuloy. Pero si Kristo, sir, yan mag-isupak itong Sabbath day. Kaya nilino siya kasi si David gali, yung sunod gali dito sa templo, ni Kaon gali dito, si Moses, di ba, ano to, sir? So, isupak niya, ang magpasabot niya, siya magbuot sa Sabbath day, dili ang mga tao magbuot sa Sabbath day. So, mutubag na ko? Yes, sir. Tama ka. Gisupak ni Kristo ang balaod sa parasiyo, dili balaod sa Biblia. Walay mabasa sa Biblia nga ang balaod sa adlong igpapahulay dili pwede manambal. Pero sa mga parasiyo, ilang gibutang na siya. Basahon na ito, Egson. Mateo Kapitulo 12, versikulo 10 ngadto sa 12. Ato nintag doon pagayo ha, kay usay gi-assume, naay mga argumento ang mga parasiyo nga ang ubang Kristiyan ni kuyog. Dapat dili mo kuyog ang ubang Kristiyan sa argumento sa parasiyo. Sumahulog ng ubang Kristiyan nga misunod sa parasiyo, nahimo na sa silang parasiyo. Nga naman musunod na sa sugo sa parasiyo, magpabilin ta sa sugo ni Kristo. Na ang question mo ni, sala ba, supak ba sa kasuguan ang pagpangayo o balatian sulod sa adlang ipagpahulay? Si Kristo ang atong pangutanon, dili ang parasiyo. Hangyoon ako ang ubang Protestant, mulaban ta kang Kristo, di ta mulaban sa parasiyo. Basahon ta. Mateo Kapitulo 10, versikulo 12, 10 nga 12. Okay? Nagingon diri. Tanawa dito'y usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. Og aron ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga nagingon. Ang nangutana mga parasiyo. Okay? Nagingon din uyon ba sa kasuguan ang pagpangayo og sakit sulod sa adlang igpapahulay? Naay question sa mga tao dito addressed to Jesus Christ. Nga kini nga question usa ka pagbikil kang Christ nga kumusipyat si Christ og tubag niini. Basi unyag maakusar siya nga impostor. Aton tan-awon ang tubag ni Christ. O yun ba sa kasuguan pagpangayo balatian? Niya ang tubag. Kanila mitubag siya nga nag-ingon. Kinsa bang tawhana kaninyo nga kung siya may usa ka karnero o kini mahulog sa gahong sa adlong igpapahulay, dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas? Sumitubag si Christ og answer in a form of question. Kay uso man sa Hudiyo nga kung naagani man na mahulog sa gahong sa panahon sa adlong ipagpahulay, ilang man kwaon og dili sila makasala. Unya karon kini pagpanambal ni Christ, makasala na hinuon siya. Sukwapo kay ang argumento ni Christ. Kinsa ba kaninyo nga aduna mo'y mahumananap nga mahulog sa gahong sa panahon ilang papawlay, unya dili inyo kwaon. Meaning to say, masabot nimo nga sa ilang custom o kultura, kung ang usa ka mananap mahulog sa gahong, dili sala luwason ang kinabuhi sa mananap. Dili sala luwason ang kinabuhi sa mananap. Sundan ta ang argumento ni Christ. Verse 12. Okay? Pagkadako, pagbili sa tao kay sa usa ka buok nga karnero, busa, uyon sa kasuguan, ang pagbuhat og maayo sa adlong igpapahulay. Usmon ko, ingon si Christ, uyon sa kasuguan, ang pagbuhat og maayo sulod sa adlong ipagpahulay. Unsa ilang gisgutan? Pagpanambal. Therefore, ang tubag nga ang pagpanambal sala ba sa adlang ipagpahulay ang tubag ni Kristo? Dili. Wa sad mag-ingon si Kristo nga, wa ba mo mahibalo nga wala na ang adlang ipagpahulay? Wala ba mo mahibalo nga gipaundang ko na ang adlang ipagpahulay? Wa siya mag-ingon ni ana. So imong masabot dire, dili sala ang pagpanambal. Now, question ako sa mga Protestant karon, even the Catholic, kinsay atong labanan? Ang parasiyo o si Kristo nga nagtug-ad og tinuod nga dili sala ang pagpanambal sa adlong igpapahulay? Go, follow up, Igson. Sir, so sa Seventh-day Adventist, sir, uyon din mo, sir, sa
sa gihimo ni Kristo. So dili mo supak na mo imo panambal, mo tigom sir, puri lang gyapon sir sa sa Sabbath day. Okay, mutubag na ko. Dinhigid mis Biblia o dinhigid mi kang Kristo. Among sundon ang nakasulat sa Biblia, dili ang parasiyo. No? So mauna nga mismo ang hospital sa Seventh-day Adventist abre aron sa pagpanambal kay pagluwas na sa kinabuhi sa tao. Sumusunod mi sa Biblia, musunod mi kang Kristo. Dili mi musunod sa parasiyo nga sala ang pagpanambal sa panahon sa alay pagpahulay. Dinhimi kang Kristo sa nag-ingon siya nga uyon sa kasuguan ang pagbuhat og maayo sulod sa adlong igpapahulay. Pag yung uyon sa kasuguan, meaning to say, wala mawala ang kasuguan. Kaya kung nawala pa ang kasuguan, ang tubag ni Kristo, dili ingon nga uyon sa kasuguan, kundi wala na ang kasuguan. Kung imong bago lang na ako gibasa, Mateo Kapitulo 5, 17-18, wala ako muanhi sa pagbungkag sa kasuguan, matubag ni Kristo. Mianhi ako dili sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako aron sa pagtuman ni ini. Now, si Kristo nagtuman, wa nagbungkag. Pero ang interpretation sa Protestant o Catholic, gibungkag. Ang pangutan mo ni kinsa atong tuat? Si Kristo o ang mga parasiyo? Follow-up, Igson. Last question, sir, ha? Sir, the time of mga apostles, sir, no? Kay nagtigmo mo sila, sir, first day of the week niya, nasa kalendar, sir, Sunday man yun ang first day of the week, sir. So, pwede lang siguro, sir, na sa inyo, ha, pwede lang po di Sunday lang siguro, sir, kasi mga apostol na lang, sir, Sunday kayo sila nagtigom, first day of the week. So, bukupak sa chapter 20, verse 7, sir. Okay, matubag na ko? Yes, sir. Walay problema magtigom bisag Domingo. Walay problema magtigom bisag Lunes. Walay problema magtigom gikan sa Domingo ngadto sa Biyernes. Ayaw lang usba ang kasuguan sa adlong igpapahulay. Kay dili ebidensya tungod kay nakabasa ta dinhi nga ang apostoles nagtigom sa panahon sa Domingo. Dili na ebidensya og puno sa katarungan nga walaon ang adlong ipagpahulay. Mauni ang nasaypan sa baga nga Christian, sa Protestant o Catholic. Pagabasa nila nga nagtugo-tigom ang mga apostoles, una-huna na landay niya nga walaon ang adlong ipagpahulay. By what authority? Nga gihimo sa Protestant o Catholic nga di wala na ang adlong ipagpahulay, walay kuman sa Bible. Now, among ang kunon, atong dawaton, nga ang apostoles adunay pagtigom niya anang unang adlaw sa simana, pero dili na tigom nga adlong balaan, dili na tigom nga adlong igpapahulay, dili na tigom nga gitudlo ni Kristo nga mauna ni ang adlong igsisimba. Tigom na sa panahon sa ilang kahadlok kay gipangita sila sa Hudiyo. Naabas Biblia, Juan Kapitulo 19, aton tanawon igsoon. Ay aron makita nato ang maong mga punto nga gisulat sa balaan nga kasulatan. For example, gini sa Juan Kapitulo, gitawag na to igsoon dinhi sa gitawag o Kapitulo 19. Ato sa tanawon igsoon, aron dili ta mawala-wala dinhi nga mga gitawag natong punto ha. Okay? So bisan na lang dinhi na lang ta sa gitawag nato og buhat kay ngani magudigsoon. Sa kada 8 ka bersikulo naghisgot sa unang adlaw sa simana. Og ang 5 ni iniigso naghisgot mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Okay? Now, tagsa-tagsaon na to aron di na lang gid nato masipyat. Dinhi sa Mateo Kapitulo 28, bersikulo 1, naghisgot og unang adlaw sa simana pero ang konteksto naa sa sementeryo. Marcos 16, 1 og 2, laktod sa 9. Naa sa sementeryo ang konteksto wala sa simbahan. Okay? Lucas Kapitulo 24, versikulo 1 og 2 og 3. Ang konteksto naa sa sementeryo wala sa simbahan. Okay? Now, dini igsoon bisag sa Juan, imo makitan nga dinhi sa John, imo makita nga ang konteksto ani wala sulod sa simbahan kundi naa sa lawak tungod kay nahadlok sila sa mga Hudiyo. Mao ni ang atong na mabasa diri. Unya pag-abot sa Buhat Kapitulo 20, bersikulo 7, naa sila sa unang adlaw sa simana pero gabi ito sa Sabado. Saturday evening, meaning to say, gikan sila nag-obserbar sa adlaw ipagpahulay sa panahon sa ikapitong adlaw sa simana, gitaas ni Pablo ang iyang wali. Basahon na to igsoon. May gani nakadala ko aning good news. Okay? Kini nga good news igsoon. Karon ba ginako? Karon ba yung adlaw na ako gipalit?
Kay naami nag-request nga magpapalit og Bible sa Catholic. So panala sa day ko ani og kani nga Bible. Kini siya adunay pinirmahan na ay nihil obstat na ay imprimatur. Word gani nga imprimatur sa Roman Catholic Concept igsuon nga ang nakasulat dinhi kani nga version dili kasupak sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang imprimatur ani mao si Jaime Cardinal Sin. Na kung imong basahon din igsoon sa Buhat Kapitulo 20, wa maghatag og ebidensya nga mao na ni ang adlaw igsisimba kundi nagsimba hinon sila gikan sa buntag hantod sa gabi. Okay? Buhat Kapitulo 20. Okay? Kapitata no? Kay duha na lang ka bersikulo dayon ang atong itakol. Kay wala ra man ni ka bersikulo sa Old Testament nga sa New Testament nga nagisgot og unang adlaw sa semana og walay usa niini nga gisugo kita nga bantayan ang mao nga adlaw. Bersikulo 7 nagingon. On Saturday evening, okay? Sa Bisaya ni siya unang adlaw sa semana. Kay ang Saturday evening mauna na ang unang adlaw kay sunset to sunset ang counting dili 12 o'clock. Okay? Ngadto sa 12 o'clock no. Sunset to sunset sa biblical reckoning. Ngayon, on Saturday evening, we gathered together for fellowshipping meal. Mangaon. Okay? Paul spoke to the people and kept on speaking until midnight. Gitaas ni Pablo ang iya nga, uhali. Suwa tayo nabasa igsoon. Unang Korinto 16, 1 og 2. Wa magisgot og tight. Kundi nagisgot og amot alang sa mga biktima, mga balaan. Og sa sa Revelation 1:10, naghisgot og I am in the spirit of the Lord's day. Wa maghisgot diri igsuon gani nga Sunday, pero gi-credit sa uban nga Sunday. So, sa 8 ka bersikulo igsuon, 8 ra. Usbon ko, 8 ra. Wala na ikasiyam. Kung makahatag mag ikasiyam, kada bersikulo mahatag ko og 1,000 na may mo-volunteer hatag 1,000. Og niining 8 ra ka bersikulo naghisgot og unang adlaw sa semana walay usa nining 8 ra ka bersikulo nga gisugo ang mga Christian o mismo ang apostoles nga nag-ingon nga ang unang adlaw sa semana puli sa adlaw ipapahulay nga maong Sabado. Walay mabasa sa 8 ra ka bersikulo nga gisugo ang mga Kristiyanos nga bantayan ang unang adlaw sa semana. Walay usa nining 8 ra ka bersikulo nga mauna ni nga gideklarar nga matag Domingo. Matag Domingo adunay igsisimba. Wala tay mabasa niya na igsoon. Wala tay madaw-daw nga bersikulo. Busa nagpabilon ang adlaw ipagpahulay mismo pa sa panahon sa apostoles. After sa kamatayan ni Kristo, more or less 30 years naagyapon sila gatigom. Nagtigom, gawali sa panahon sa adlaw ipagpahulay. Follow up, Igson. Go. Yes, sir. Okay. Ngayon ko sir nga ganang walo sir. Ngayon, ngayon wala gay ebidensya nga adlaw ipapahulay Domingo. Pero karo din kayo sir nga first day of the week, is Sunday lang gina sa kalendaryo sir. Pero ang gigamit ng mga Bible sir is kung sa nga Bible na sir, Good News Bible sir. Na ay Good News Bible, pirmahan ni Cardinal Sin, iyang gipirmahan, ingon nga imprimatur, o ang konsepto sa Katoliko, kung mag-ingon tag imprimatur, nga ang nakasulat dire, dili kasupak sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Go ahead, Dixon. Okay sir, kasi ang ubang ng Bible sir, wala man ang Saturday. Wala man ginabutang dito nga Saturday sa ubang mga Bible. Tama ka. So siguro, gitili mo, katong Saturday mo nakuha. Okay, tama ka. Wala ay mabasa sa uban Saturday. Pero remember igsuon, kanang sunset Friday up to sunset Saturday, mauna ang ikapitong adlaw sa semana. O ang sunset, mauna ang sa hapon. After niya na, first day of the week na. Walay usa ka theologian sa Roman Catholic o Protestant nga namalibad niya na. Walay usa. Pero naani mo na madunggad sa mga Catholic faith defender mo nang naluoy ko sila ha. Tungod kay bubumubo ra gid ang ilang study. Walay pare mo barog
sa tibok nga kalibutan ug mosinggit sa tibok kalibutan nga kanang Sabado sa gabi dili na siya unang adlaw sa semana. Tanan yung pare, tanang pastor nga mga nag-eskwela og seminary, basta after sa sunset sa Bernes o sa Sabado igsoon, gi-credit na siya unang adlaw sa semana, walay mamalibad. Busa bisag nakasulat diha nga first day of the week, gidawat na sa mga theologian nga mauna ang Saturday evening. Mauna nga walay theologian nga nag-criticize sa Acts chapter 20 verse 7. Palapig zone, 5 minutes na nabilin para sa first portion. Sir. Sir, last question, sir, ha? Sir, kapag ngayon ito ganyan bang walay maski langit ng yuta, di pag-ilig na siya baga sa iluan, tinuot mo dito, sir. Pero, hantag matuman ang kasulatan dito, sir, ngayon ito ganyan. Tinuot to, sir. Pero, pag umabasa ko dito sa Lucas, sir, 16:16, ang tanong balaod sa mga propeta o sa mga Moses, tama lang ni Juan, sir. So kada to, ang balaod na, ang ginawa na mo ang paghari sa Diyos, sir. Okay. Salamat niya na, no? Mutubag na ko. Niya ang tubag. Kinsa maning nga Juan. Ha? Daghan na gunahuna nga si Juan Revelador kuno ni. Ang Juan nga nagsulat sa pinadayag, dili na mao. Wala sila bersikulo ikapakita nga kining Juan din sa Lucas 16:16, si Juan Revelador. Walay bersikulo ikapakita. Pero naay ikapakita ang Seventh-day Adventist nga kini nga pagasulti si Juan Bautista ang naghisgot niya na. Okay? Now, atong basahon igsoon. Lucas kapitulo 16 bersikulo 16 mo ni. Kani nga pagasulat akong basahon na aron dili mawala ang uban. Ang kasuguan o ang mga propeta mihangtod sa pag-abot ni Juan. Sukad ni atong panahon na ginawali ang mayong balita mahitungod sa ginarian. 15 ng Juan, atong basahon ang Mateo 11, versikulo 10, ngadto sa 11, aron 13, aron makita nato kinsa ni nga Juan. Okay? Now, 11, basahon na to. Okay? 11 ngadto sa 13. Aron mapasabot nato og maayo ang mao. Marcos malin ako nabre, bantog din ako mabasa diri sa ako. Okay? Mateo 11. Okay, basahon na to. Nag-ingon diri. Okay, 11. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga sa mga gianak nga babay sa babay o babay wala pay mahitungha nga mulabaw pa kadako kay Juan Bautista. Take note. Sa versikulo 11, naghisgot kang Juan Bautista, dili Juan Revelador. Sumpayan tas magbasa. Ngani ang labing gamay diha sa ginharian sa langit, dako pa kay kaniya. 12. Sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista, hangtod karon ang ginharian sa langit. Take note. Naghisgot ni sa Lucas 16, ginharian sa langit. Okay? Ginarian sa langit, nakaagom na sa mga paglugos o kinigi paagaw sa mga manlulugos. Pinaagig kusog. 13. Kay ang tanang mga propeta o ang kasuguan na naghimog mga propesiya hangtod kang Juan. Sa ato pa ang Lucas 16:17 naghisgot kang Juan Bautista o ang kasuguan o gisultis mga propeta kautob kang Juan mahitungod sa propesiya sa pagkatao ni Kristo. Pero dili ni naghisgot sa kasuguan. Okay? Kay nga naman, o sa propeta. Kay sa panahon ni Juan Revelador, naay propeta. Ha? Naay propeta. O mismo pa, sa panahon sa apostoles, humana namatay si Juan, humana namatay si Kristo misaka naglangit, naay daghang propeta. Basahon na to, Buhat 11:27. Okay? Nagingon diri. Buhat Kapitulo 11, versikulo 27. Busa sayop ang unahuna sa uban, na interpretasyon, nga waday propeta, o waday kasuguan. 11:27. Tagsa-tagsaw na 3. Kunya, ni atong mga adlawa, dihay mga propeta, gikan sa Jerusalem, nga nalaglugsong ngadto sa Antioquia. Diin ang Antioquia mo'y gisugdan dito pagtawag Kristohanon. Versikulo 26. Og sa iyang nakitaan siya, iya siyang gidala sa Antioquia
og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nagkatigom sa iglesia og ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao og sa Antioquia ang tinun-an didto sugdi og Kristohanon. So meaning to say, mga more or less 30 years giwahali nila. Nagkuan na sila yung mga propeta. Naasad sila kasuguan. Naabang adlay pagpaulay. Tanaw na to. 11 man ni siya. Kapitulo 18, versikulo 2. Okay? Buhat 18:2. Nagingon diri. Okay, 4. Buhat 18:4. 1 minute na bili para sa first portion. Og sa iya og sa tanang adlaw nga igpapahulay siya nakiglantugi dito sa sinagoga pagpangdani sa mga Hudyo o mga Kristyano. Nagwali pa gani siya. Aron daghan makabig. Unsa? Adlang igpapahulay. Naasad sa buhat 17:2. Naasad sa buhat 13:14. Naasad sa buhat 13, versikulo 42, ngatos 44. Pero tinaganas versikulo igsoon. Last question para matapos atong first portion igsoon. Padayon. Sige, sir. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Dumayan lang ko oras, sir. Pero sige lang, God bless you, sir. God bless. Next time, sir. Dito next time. Salamat. Tawag God bless. balik, Brother Adam Ediniya. Ganahan ko nga mangutana ka. Kay ang imong pangutana is more on informative. Unya, nagdalagyog ka sa imong gitawag na to og tinuod nga pangutana og sakto nga etiko. Salamat anak, Brother Adam, no? Boy, no, mga pinangga, no? Mao kato ang atong first caller. O niya din si Albert Resiliusa Cano, mayong hapon Pastor Chris, watching from Saba Mission. Merlin Lapinig Jurek, good afternoon Pastor Chris. Salamat nakaabot jud ko sa live. Niya usab din si gitawag na to og bueno, nakapsan kita sa atong first portion, ayaw paghawa, mubalik kita karon todod. Go. Lula tanong ng bakulan, may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka magtugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Papag ikaw study ayon na. Kira na, katunga na bitaw ka. Mogin, bisa magiging isa ka page diya. Wala pa may kapangabli. Pero gaw, kamulo ba mo sa tong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa gay siya nga mag-andam ta permi? Sus. Pero ba, di ba nakapaminaw ka sa leksyon ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bitaw. Great cake ka. Ito kayo. Madumduman ni mo na tanan. Sige. Sara ko oras ha? Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang gusto ko mapya sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka, isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, amping mo gaw. Open it to page 365. Sa atong pagbalik ako nga pangumustahon ang ato nga mga kaigsunan. Labi din sa Estados Unidos, sama ni Brother and Sister Jay Salcido, Brother and Sister Jag Bautista, uban usab sa Bakersfield International Seventh-day Adventist Church, og usab kang Rex Gonzaga, og usab sa tanan nga mga usay malimtan akong mga pangalan igsuon. May usab ni Renz Roque dinhi sa Ireland, may hapon nimo na igsuon, no? O sa tanan nga maabot niya itong programa na din si Mahinay Munyaski Rini, Giknas Manila. Bueno, natay caller, go ahead. Kaduha nga caller. Nga po, Pastor. May hapon usab ni mo di Exxon. Nag-get ako na nung Happy New Year. Isip na po ang pangutana. Paitan nila itong naging tuig. Bibot Baradi na, Bibot Baradi sa Tawi-Tawi. Muna sir. Okay, sige ba. Itsay mong unang pangutan na, Brother Bibot. Katong sumpay atong unang pangutana katong biyaan ato kay nawala mo to sa area ato kay kinis sa signal. Okay. Nya, sa tinuod lang, kanang katong atong pangutana nimo mahitungod sa Trinity,
mo kani ang pagtulon ang sa Katoliko nga akong gibiyaan kay kanang magpangutan ako sa mga pari o sa mga lay leaders o mga sisters. Murag wa kay klaro ang ilang tubag kay ningin man sila nga ang amahan mo ng anak, ang anak mo ng amahan, unya ang espiritu ana sa ang duha. Ingon man ang uban pod sa karong panahon na. So, Ngayon pod nga Igsoon, pasagdi na lang sila Igsoon kay mao man tubag ka sa Catholic. Kaya nya karon naman ka sa Seventh-day Adventist. So, pwede ka pangutana. Unsay imong unang pangutana Igsoon? ang akong pangutana kay gusto na ko ipatindog yun ang kamatuoran kung asa gid mabasa ang kay katong imong pagpasabot na ko atong unang niagi nga gigamit nimo ang katong omnipotent, omnipresent o omniscient yung tanga wala bisupak ato. Karon kay niingon man ka imo pong gigamit ang mga balasahon sa Biblia nga ang amahan yung tanga Diyos man ug wa ko bisupak ato kay si Kristo man ang sabot ato, then imo pong gipaila si Jesucristo pinagi sa paggamit sa buhay sa ngalan ni Tito 2:13 nga samtang nagpaabot kita sa mayong pagbalik sa ating dakong Diyos o Ginoo nga si Jesucristo. Dayon nga ato na bukas sa buhat 5:305 po nga kung asa duay mabasa dito nga espiritu o gabot sa 5 yung nga na ang Diyos espiritu. So, kaning tulo, Pastor, akong nakita nga sa unang paila ni Kristo dire, si Kristo buhi pa. Unya, sa pagpaila po sa dire sa Tito 2:13, layo na kayo ang diferensya ani. Yung nga, dugay ng panahon nga naitabo ni, dugay ng yung naitabuwala na si Kristo, dayon, yung ang paggamit po nimo dito sa buhat. So, unsay imong pangutana Igsoon? Ako pangutana Pastor, sa katong pag-iyon nimo nga ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo nga dunay tulo, wala man ni nagpasabot Pastor sa akong pagsabot na ingon sa kining nagiyon na kining tulo usa ka Dios kay kini formula man sa mga tao nga So, matabag na ko Igsoon? Okay, imo man giangkon nimo ganina nga wa kay supak ang Amahan Dios kay mabasa man. Imo sang giangkon ganina nga wa sa kay supak nga si Kristo Dios kay nabasa man. Kutlo pa kay bersikulo nga akong gisay-say ito nyagi. Og matod sad nimo wa kay supak sa Espiritu Santo kay mabasa man. Pero ang imo lang gisupakan way mabasa nga word nga Trinity. Tama ba ko? Ang tulo ka persona sa usa ka Dios. So, mo na imong gusto nga ipabasa. So, wala na kay supak nga ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Dios. Ang imo lang mao ni wa kay mosabti kung wa tay mabasa nga persona sila. Tama ba ko? Sige. Okay. So, ang akong task karon sa pagpamatuod nga kinintulo persona. Ako mo na akong task, di ba? Tama? Okay. Na karon, di naman nato lalisan ng Amahan persona kay nahibaluman ko nga mutuo kang ang Amahan persona. Wa sa tay lalisan kang Kristo nga persona tungod kay nalang sa manggani siya. Okay? So wala tay supak diha. Ang imong problema ang Espiritu Santo kung persona ba? Tama ba ko, Igsoon? Oo. Okay, na karon. Ato sang i-define ang word nga persona. Kay usay ang mga tao naglibog sa word nga persona, kay ilang unahuna, kay ang espiritu walay unod o walay bukog. Unya, mugamit sila sa Juan Kapitulo 4, versikulo 24. Tama, di ba mo na ang versikulo? Nakron, ang pagkapersona ba, mao ba ang naay unod o naay bukog? Ang tubag, dili. Kay kung ang pagkapersona nahimo siyang persona tulong kay naiunog ng naibukog, ang kabaw, ang baka, ang iro, kay na may unog ng naibukog, persona ba? Dili. Mga diksyonary o dagko nga mga libro, dili mo tawag nga ang mananap, persona. Bisag na siya'y unod og bukog. Sa ato pa, dili ang pagkanaay unod og naay pagkabukog nakapatawag og persona. Kung ang ana di ay, dili siya mo'y i-credit ang pagkanaay bukog o pagkay unod, unsa man di ang persona.
kung imong basahon igsuon sa mga dictionary, labi na sa mga lalom-lalom nga dictionary, ang persona igsuon adunay libre nga kabubuton. Naa siya decision. Meaning to say, naa siya decision, naa siya reasoning, naa siya judgment. Now, aton tanahon, laktod nga pagkasulti, naa siya emosyon, naa siya affection, masakitan siya. Okay? Musulti siya. Mainsulto siya. Okay? At mo ni akong basahon karon sa Espiritu Santo, arong masabta nato nga ang Espiritu Santo usa ka persona. Permirong bersikulo. Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Aton tanawon igsoon. Okay? Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Nagingon. Okay? Akong basahon. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw nga pagtubos. Take note. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ayaw pasakiti. Kini dili ni persona kay bisan ako ning hapakon di ni masakitan. Kining lamisa di ni persona kay bisan ako hapakon dili masakitan. Ang Espiritu, masakitan. Na ay emosyon. Na ay affection. So, kana siya, usa ka persona. Ang iro, di nabubati og mga pagmahay. Magluod. Nga, diin, logical nga pagpangluod. Pagmahay nga, logical. Wala. Iro, pasakitan nimo basta amo ka. Pagatuod-tuod, nguyokbo, ragyapon na sa imuha. Tungod kay, dili siya rational being. Pero ang Espiritu Santo, ang inspirado nga Biblia nga gikan sa Dios, mo'y nagsulti nga ang Espiritu Santo na ay sa pagbati, masakitan. Na ikaduha nga bersikulo. Kung ikaw makasala sa anak sa Dios nga mao si Kristo, mapasaylo. Pero dinhi sa Mateo 12, makasala ka sa Espiritu Santo, dili mapasaylo. Basahon na to. Okay? Nag-ingon diri, versikulo 32. Og bisan kinsa, 12:32 sa Mateo. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa espiritu, dili gayud siya mapasaylo. Kung mo istorya kog batok dinhi sa computer, mapasaylo ba ko? Dili, kay wa ko'y sala sa computer. Ha? Kung kining lamisa, mapasayloon ba ko makasala ko ani? Dili, kaya nga naman, di yung ko pwede makasala sa lamisa. Ako'y magbuot sa lamisa kung ako'y tag-iya. Gabson ba na ako ni? Gubon ba na ako ni? Why problema? Kay wa siya'y pagbati. Kining kamera, pwede na ako ni siya gubon kung ako. Dili na siya masakit. Pero ngano man nga ang Espiritu Santo, kung makasala ka kang Jesus, pwede pa ka mapasaylo. Pero makasala ka sa Espiritu Santo, nganong di man ka pwede mapasaylo. Di ba? Mauni mga butanga nga di matubag sa mga tao, nga dili mo tuo nga ang Espiritu Santo persona. Kung dili persona ang Espiritu Santo igsoon niya, ngano man nga ang Espiritu Santo makabasa man og lalong mga butang sa Dios. Basa na to. Unang Korinto. Okay? Unang Korinto, Kapitulo 2, aron na itong maaninaw kini nga mga puntuha. Okay? 2, versikulo 10. Kinigi kapadayag sa Dios kanato, pinaagi sa Espiritu, kay ang Espiritu nagatugkad man sa tanang butang, lakip sa mga kahilagman sa Dios. Makatugkad. Ang computer makatugkad ba? Dili. Gapuyo na na. Bisag lawom pa nga tubig, di na siya mutugkad kay gapuyo na na. Pero ang mga lalom nga butang sa Dios matugkad sa Espiritu Santo. Kanang giingon ni Martin Luther nga finitum non possit capere infinitum. The finite mind cannot comprehend the infinite mind. Kita katao kay finite man ta, di ta ka-comprehend sa Dios. Pero nganong ang Espiritu Santo makatugkad man sa lalom nga butang sa Dios. Mo ni gisulti sa Biblia. Sumpayan tas pagbasa, bersikulo 11. Wala ko nang asaba igso na nagpahayag lang. Kay kinsa bang pagkatawhana nga nasayod
sa mga huna-huna sa tao, gawas sa espiritu. Ha? Kita tao, di ta masayod sa una-huna sa Dios. Ang espiritu, nasayod. So, imo makita igsoon, lalom. Maingon man usab, walay bisan usa nga makasabot sa mga huna-huna sa Dios, gawas sa Espiritu Santo. Kung dili siya persona, nganong makasabot siya? Iro gani nga nagginhawa, iro gani nga mudagang mulakaw, di pa magay nakasabot sa tungon na huna. Nga dili siya persona. Nganong ang Espiritu Santo makasabot sa atong huna, makasabot sa huna-huna sa Dios, tungod kay siya usa ka persona o usa sad siya ka Dios. Diba? Now, mga mga butangan nga dili ma-explain sa mga tao nga nagtuo nga ang Espiritu Santo gahumra, dili na persona, pero pa-explain ani. Pa-explain ganung naay emosyon. Asa ka kakitag naay persona nga naay dili persona nga naay emosyon. Disod sila explain ani mga pinangga. Niya pagid igsoon. Dirita sa gitawag na to og Roma. Kapitulo 8 bersikulo 27. Og siya nga mao ang nagasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao na sayod kung unsa ang una-huna sa espiritu kay ang espiritu magapangamuyo man uyon sa kabubuton sa Dios alang sa mga balaan. Mga muyo? Ero, mga muyo ba? Tao, mga muyo pa? Yes! Mga muyo ang tao. Ang Espiritu Santo kay mga muyo, unsay mo una-huna? Persona. Diba? So, mao ni mga butana igsoon. Dila kay kung tasong kinapay daghan mangutana. Go ahead, Igsoon. Follow up sa imong pangutana. Go. Kining akong gikatuanan karon, unsa man ning tulong nga nahimong usa, pareho ba ni sa Katoliko gyapon nga ang amahan mao na ang anak, ang anak Okay. mao na ang ama, anak. Kining word nga usa igsoon. Usahay sa ato, atong i-translate ang unahuna sa Biblia sa atong unahuna. Mao man gani nga kinahanglan magtuon sa Hebro, magtuon sa Grego, magtuon sa pinulungan diri sa Biblia aron di ta masayop sa paghatag una-una. Example, kining giingod dinhi sa Deuteronomy, kay mo man ni gamiton gyud sa uban, ha? Nga ang Dios usara. Okay? Now, 6:4 sa Deuteronomy. Magpatalinghog ka o Israel, Jehova nga imong Dios maoy usa lamang ka Jehova. So dire sila mugunit sa word nga usa. Amahan, isa. Anak, duha. Espiritu Santo, tolo. Ang Biblia naging usa. Diya bitaw. Tungod kay atong gitranslate ng Biblia sa atong paglingon na huna. Kanus saan nahimo ang usa nga duha? Di ba? Mingon kitag, wa mahitabo. Sa Biblia mahitabo. Kay ang word nga usa, duha ni siya kaklase nga word, ang word nga isa. Ang word nga gitawag na tog ikad o yakid. Pag-translate ang egsoon sa Biblia, one na siya. Maikad man na o mayakid. One. Ang yakid egsoon na unique nga isa. Ang ikad egsoon, usa nga pwede mahimong duha. Unsa ang pagprob? Niya. Genesis Kapitulo 2, versikulo 24. Atong tanaw na Biblia. Aron mamahayag pagayo ang tanan. Okay? 2:24 nagingon. Tungod ni ini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan o sa iyang inahan o muipon siya sa iyang asawa o sila mahimong usa kaunod. Take note, mahimo silang usa kaunod. Ang Hebrew word ani is ikad. Nga mao'y gigamit sa Hebrew word sa Deuteronomy 6:4, ikad. Adan, iba, nahimong isa. Ikad. Adto ta sa 1:4. 10:30. Wala di ay masayop ang Biblia sa pag-ingon sa 10:30. Ako og ang amahan o sarak. Nausa sila sa pagka-Diyos, nausa sila sa pagbantay sa karnero, pero duha sila ka persona.
Mao kang Adan og iba na himong usa ka unod sa kaminyoon pero duha sila ka persona. Mauna ang masabtan dapat sa mga tao kay ang uban basa lang Biblia bisag wa nagtunog Hebro o Grego ala nanay kaguliyon theology. Nga na Exxon. Follow up Exxon. Go. Palihog. So kining imong pagsabot diri ngayon na kining ikaw ug ako usara karon kay asa man ta makabasa diya nga ikaw ako ug ang usa pa mahimong usa. Kanang tulo na karon tulo duara naman ang kabisira ikaduha pastor imo naman ang ipasabot. Mutubag sa ko kanang imong giingon sa Juan 10:30. Dili na ko pwede usbon ang nakasulat sa Biblia. Okay? Ang nakasulat sa Biblia nagingon. Okay? Niya dinhi. Ako o ang amahan usara. Okay? Now, asa sila nausa? Nausa sila sa pagbantay sa karniro, versikulo 28 ug 29, basahon ta. O ginahatagan ko sila kinabuhing dayon, nga og sila dili gayod malaglag, og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila nganhi kanako. Nay naghatag, nay gihatag. Duha. Okay? Siya labing dako sa tanan o walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ako ug ang amahan usara kami. So nausa sila igsuon sa pagbantay sa karnero. Ikaduha, nausa sa pagkadiyos. Basahon ta. Versikulo 33 sugod. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kun dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpakadiyos nga tao ra manunta. So sa ato pa walay sala si Kristo nga moangkon siya nga Dios og sala sa mga Hudiyo asa man ta molaban kang Kristo sa Hudiyo. Mabitang batuon siya kay ngano di sila motuo nga si Kristo Dios. Okay? So nausa sila sa pagbantay sa karnero, nausa sila sa pagkadiyos. Pero dua ka persona na ay gipadala o na ay nagpadala. Tanaw niyo, dinhi sa Mateo 11 o Mateo 3, sa panahon sa pagbautismo ni Kristo, si Kristo gibautismuhan, adunay tingog gikan sa langit nagingon, mauni ang pinangga kong anak. Ako adunay kalipay. Kay asa ang tingog gikan sa langit. Asa si Kristo, nasiyuta, duha. Kalisod ba sa kabingunta nga si Kristo tuntas langit o yung gibautisan si yuta si Kristo na sad. Go ahead, Exxon. Padayon. Pwede nato tawgon nga ang kung kining kitaguan ang tulo Dios ang Dios tulo. Walay doktrina sa Biblia nga tulo ang Dios. Usa ka Dios sa tulo ka personal. 10 minutes ang nabili, Exxon. Usa ka pangutana lang, Exxon, aron taga na itong panahon ng uban. Go. Sige. Nagkaroon unsa may trabaho atong pag-ingon nila nga ingon niya nga ikaw ug ako usara unsa may trabaho atong espiritu nga mula man diha gikumpleto niyang tulo sila. Ang espiritu niya. Ang espiritu igsuon gipasadala sa Dios sa musaka siya. Ingon bitaw siya nga dili ko musaka, dili ako musaka kun dili mo abot una ang manlalaban. So sa diyan pagsaka ni Kristo niabot sad ang manlalaban. Atong basahon ang gitawag na tog manlalaban dinhi sa Juan, no? Actually, ang about sa Holy Spirit puno ka igsoon nasa John chapter 13, John chapter 14, John chapter 15, John chapter 16. Okay? Now, naadiha ang mga works sa Holy Spirit. Now, dinhi sa gitawag nato og 16 versikulo 13. Di lang ito basahon tanan ha, kay nguba matong panahon. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran. Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. So meaning to say, wala maisgutan ni Kristo dito sa 1:30 kay naapa man siya sa yuta. Pero sa diyang musakat is langit, nag-ingon na si Kristo, inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magtultol kaninyo. So naa sila'y trabaho isang isa. Saka si Kristo, naog ng Holy Spirit, maulahi sa dagiyang nga gitawag na tuog function. Pero nagkausa sila sa usa ka katuyuan. Salamat, Bibot Baradi sa Tawi-Tawi. Dagan salamat, Brother Bibot. Lipay ko nga nanawag ka. Okay? So, niya din si Robert Balyarta Japay. Na din si Nick Niz
watching from Bangkok, Thailand. God bless this program. Niya din si Maribet Tabuklaon, Rodel Dumaging, tinaw jud pag-ayo, libog sa uban, kay nagpalibog man si Satanas. Ivan Garangan, maayong hapon ba, sir? God bless this program, watching from Texas. Okay, may hapon diya sa, buntag mo sa Texas, o gabi ba? Okay? Niya sa din si Jesserlyn Im Alcocero, natay ikatulong nga caller, go ahead, palihog. Mayong hapon. May hapon, sab. Mangutana lang ko tungod sa kuan sa itong isgutan nga sa Sabado. Okay, si Dudong Lurin sa Hingoog City. Dong, itsa ang imong unang pangutana. Anang yun sa man ato, unsa man ating pamatuod ng Sabado nga simba pastor? Unsa ang pagpamatuod sa Sabado nga simba? Okay. Niya, Igsoon. Actually, wala mag-religion nga supak ani. Nga ang adlaw isisimba ka ni adto o hantod gani karon, ma-prove na sa Seventh-day Adventist. Mao ang adlaw ipagpahulay. Kung tagsa-tagsaon pa na kung ibersikulo igsuon, daghan kayo. Daghan kayo. Now, niya na lang. Sa panahon sa Old Testament, adto din tas New Testament ha, atong tanahon, dinhi sa gitawag nato igsuon nga Biblia sa Cebuano, okay? Niya dinhi sa Ezekiel, okay? Ezekiel kapitulo 46. Nag-ingon bersikulo 1. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Ang ganghaan sa kinasuluran sa sawang nga nagalantaw paingon sa sidlakan pagasirham sa unom ka adlaw nga igbubuhat gikan sa Domingo ngadto sa Biyernes. Okay? Apan sa adlaw igpapahulay kini pagabuksan og sa adlaw sa bagong bulan kini pagabuksan og ang prinsipe musulod nga muagi sa lagyanan sa gangaan nganong buksan igsoon tungod kay maoning panahon sa pagsimba nila. Kay kini manggod ilhanan ni sa katawhan sa Dios. Mahibaw-an nga ikaw katawhan sa Dios kung ikaw nagbantaw sa adlaw igpapahulay. Niya Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw ipagpahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila aron sila maka ila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan. Okay? Unya ato pa yung basaw ng katapuan sa nga bersikulo para kay 5 minutes kuno ang nabilin ni Singya sa atong igsoondre nga 5 minutes ang nabilin pagkapaspas pa gyud sa panahon, no? Kay makulangan man sabtani. Kay Isaiah 58 bersikulo 2. Dinita sa gitawag og 2 ngani ilang gipangita ako matag 58 2, okay. Katag adlaw nga nahimuot nga muila sa akong dalan ingon sa usa ka sungkod, okay? O niya laos na lang ta sa 36 zone. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw igpapahulay gikan sa pagbuhat sa imong kaugalingong kalipayan sa akong adlaw nga balaan og sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan og sa balaan ni Jehova nga halangdom og mapasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga paagi ni mangita sa imong kaugalingong kalipayan. Pag-abot ni Kristo igsuon, Lucas 4:16 kamo nalay basa, na batasan ni Kristo pagsulod sa sinugoga matag adlaw igpapahulay. Kanang word na batasan igsuon gikan paginas gamay hangtod sa iyang pagkamatay. Pag-abot ng Pablo usab sa buhat 17:18:4 na batasan na sad ni Pablo ang pagsulod sa sinugoga matag adlaw ipagpahulay. Siyempre kay si Kristo si Pablo ni sunod man kang Kristo. O mismo sa bag-ong langit o bag-ong yuta, Isaiah 66, 22-23. Follow Pigson, sa imong pangutana, Dudong Lurin. Nangutana ko, Pastor, may tungod sa Genesis. Okay, Genesis 1, 2, 1, 3. Go. Dili, Pastor, may tungod sa kuan, Pastor, may tungod sa 16. Pwede ba mabasa na to, Pastor? Mahitungod sa Diya sa versikulo 16. unsa nga kapitulo? 16. Chapter 1, mahitungod sa bulang kadlaw. Nga, ikaw pa itong adlaw, nga nun hayag. Go, palihog. Muna kong pauta na, Pastor. Okay. Salamat na Igsoon. Dini sa
Genesis 1:16, gibuhat sa Dios ang duruha ka dagkong mga kahayag. Okay? Mao ni ang nakasulat diri. Kining word nga gibuhat na misinterpret ni sa uban nga ang adlaw wala pa sa pirmirong adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, dinhi na sa ikaupat kay gibuhat siya sa ikaupat nga adlaw. Pero ang imong kahibulngan nganong naay hapon ug naay gabi. Basahon na to ha. Versikulo 5. O ginganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, og ang kangit-ngit ginganlan og gabi, og dihay kapon og dihay kabuntagon usa ka adlaw. Nganong naay kapon ug kabuntagon nya wala adlaw? Nga ikaupat na kuno ka adlaw, gani ang solution igsoon. Kining word mo ang beauty bitaw sa mga Seventh-day Adventist. Special sa 2 minutes na bilin. Kini isir ka dalang ginako igsoon kalisod man kayo 2 minutos i-explain. Kini manggong word nga gibuhat igsoon gikan sa Hebrew word nga asa. Ang word nga asa igsoon kung imong tan-awon sa strong exhausted dictionary, meaning to appoint. Gi-appoint, meaning diya ng daan, gi-appoint lang ka. For example, ako, Pastor Bacalaris, i-appoint ta ka nga dito ka ma-assign sa Hingoog. Meaning to say, dili ingon nga nag-exist ko, wala ko nag-exist kung di ko ma-assign sa Hingoog. Nag-exist ko, wala pa lang ko ma-appoint. So, morning word nga asa, mga pinangga. Brad Dudong, kanang napkabsan mata sa itong panahon. Ayop nga matawag ka sa sunod nga sayo-sayo, aron ma-explain ako pag-ayo, kay mubuk magyud kayo ang atong panahon. Daghang salamat, Brother Dugdong, sa Hingoog. Bueno, mga pinangga, basahon na ito ng uban na diri. Nadini si Win Pilson Dubli sa Bulgata, Latina, Sabado ang aday pagpaulay. Salamat niya na. Nadini si Walter Ruhas, Pastor Bacalaris watching from Opol, Ruhas family, Batuon family. Mayang gabi, no? Sa mga Batuon family og Ruhas. Kinit Kanyete watching from Tacloban City. Sanilab Gaudia, maayong hapon, Pastor. Bueno, nakabsenta sa panahon na si Arin Ruhas, Marcos Antonio Sam, Robic Balyarta Japay, Maribit Taklaon. Di na mo tugot, Igson. Daghan kaya akong ngay basahon diri. Pero pasaylo ako, ang ako lang, hangyo lang ko nga i-share ninyo ni nga episode araw mapanalangin ng usab ang uban. Bueno, dinilaman sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa mga station manager o communication director, kinilaman si Pastor Chris Bacalaris Mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunay sa kamaturan mo ray angay nga baboy magamputa. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugbag panalangin among gikalipay o Dios. Ang imong pagkuyog kanamo uban sa balang espiritu nga nagpasabot sa mga katawhan. Ako nagaampo sa pinasahi sa tanang OFWs tibok nga kalibutan. Ampingi sila o Dios, panalangini ang ilang kamot ug sulbara ang ilang mga kalisod, ilabi na usab sa ilang mga pamilya nga gibilin sa Pilipinas. Panalangini usab ang tanan namong mga sponsors. Panalangini ang among mga kadagkuan sa Seventh-day Adventist nga madungagan og kapiskay sa ilang panglawas bisan pa man sa daghan nga trabaho. Salamat o Dios pagdumog sa among pag-ampo. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.